Good morning, Mayan! Grabe yung ka-upload sa opening sa itong Isway Glow Launching Cafe at magkini sa airport. Hi, Mother Lou! Maayong buntag ka ninyo na si Da Vinci si RK. Hi, pero inyong mga sapatos na dili na po dito sa kaya nakakarpit na. Salamat sa pag-anhi, Da Vinci o RK! Sa diyang ako karon, nag-video niyaan, naggunting sa mga chanilas nga mo abutay ng mga bisita nga mo isuuton, hindi kabot. Muna, videoy ko. Not allowed. Saksi mo ha. Mapriso ka. Agoy! Kay Food is Life, thank you kaayo, Madam Simong Sosyalan og lamian na pika-pika. Thank you so much, Madam! Og syempre, daghang salamat kay Sir OJ o kay Chef Jian. Itulog si Ma'am Lu, halat laban nila inahan. Sabayang among team SY go Dili maho Nahuman na gayod! Cutting is ribbon! Congratulations, Mother Lu! So proud of you, Mother Lu! Daghang kinagmahal si mo og nagsuporta si Arki o nimo nang hilper. Si Da Vinci o si Don J. Thank you kaayo sa pagtabang diri sa opening. Nagsugod na migyaw yung sa gawas. Thank you kayo RK, Da Vinci o Don J. Ato ang mga local artist diri sa Davao na bagtikan. Luna sa amo ang likod na ako Hey, Pasinyor! Hunong diha! Hey, SY! Rose! Tarawa si Ma'am Lu, nanukat pa. Sige, 1, 2, 3, Ma'am Lu, banat! Halas niya ay! Ay, Dikit wala special guest diri, guay mong chanilas, kinakakarpit ni. Hi, welcome! Oh, dili mawala ato ang inong mga maring. Una ta mag-inom mga itag asin dito sa Mars Diner. Isa lang ni kabuilding, unahanan dito ang kananan. Thank you kaayo, Ma'am and Sir. Og nag-inom po silang diri dapitan, no? O, tanduay ilaha. Salamat kayo, nagagaghatag asin, makayuti ay mintaw ni Madam. Pero thank you kayo, balik ta sa ato ang lungga diri sa Isway Glow Lodge. Hala, birada diha maring. Og wa mi kabalo di ay nabawa di mag-inom busan ni Chachi Maderlo. Nakapiso kami. Busa gibitahan ta mo mga iyaan at magkini sa airport Isway Glow Lunch and Cafe ni Mother Lou ang knockdown sa nakapiso. Bawa ilamin next life, Ma'am Lou. I love you.